Ozamis City ug Misamis Occidental ug sa tanan nga managtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta? May adlaw. Ako si Dazzle Humatikson. This is Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Usamis naghinam-hinam na sa giandam nga mga kalingawan sa pagsaulog sa kapistahan sa Immaculate Conception. DPWH, kontraktor, responsable sa pag-repair sa Panguil Bay Bridge. Governor Waminal gipasiguro nga matutukan dayon ang mga isyu sa tulay. Gikahinaman nga pamaskong handog 2024 distribution, gisugda na. Usamis City Health Office nakadawat og flu vaccines nga libreng iapod-apod sa mga kwalipikadong residente sa Dakbayan. Mga barangay sa Usamis giila sa DILG na top performers sa kalinisan program. Ordinansa sa barangay fees ug advertisements aprobado na sa second reading. Mag-uuma nga nag-anto sa diabetes ang inahan, natabangan sa kapin sa 101,000 ka pisos nga bill aron mapatambalan. Ani ang mga detalye sa Ozamis Today. Ozamis naghinam-hinam na sa giandam nga mga kalingawan sa pagsaulog sa kapistahan sa Immaculate Conception. Itutukan ni Bernal Texon ang maong balita. Ani ang iyong report. Andam og naghinam-hinam na ang mga lidere sa atong syudad ug syempre ang mga katawhang Usamisnon alang sa giandam nga mga programa ug mga kalingawan sa pagsaulog sa kapistahan sa Immaculada Concepcion, ang mahal nga patron sa syudad. Ilabi na ang ipaabot nga gikahinaman usab nga live performances nila ni TJ Monterde, Jeremy Luis, Enerba ug Rocksteady, ang sikat nga Pinoy and alternative rock band. Karong umaabot nga adlong Domingo, Disyembre 8, 2024. Ang pagkaposible sa mga kalingawan sa kasulugan mao'y resulta sa paningkamot sa Asinso Pinoy Party List o lokal nga pagagamhanan sa Dakbayan sa Usamis nga gipangunahan ni Mayor Attorney Henry N.D. Fuentes Waminal Jr. Lakip sa suporta sa probinsyal nga pagagamhanan nga gipanguluhan usab ni very hardworking Governor Attorney Henry Waminal og ni 2nd District Representative Congressman Sanso Fernando Ando Fuentes Waminal. Sa post ni Usamis City Mayor Attorney Indy Waminal kaniadtong adlang Martes, Disyembre 3, 2024 nagkanayon, to quote and unquote, Asinso Pinoy and the local government of Usamis City invite you all to the annual Fiesta Concert headlined by Rocksteady and TJ Monterde. Magkita tatanan karong December 8 sa Usamis City Hall grounds. Kay basin diri ninyo makita ang inyong magpakailanman og palagi. Ang maong free live concert magtanyag sa mga world-class nga performances sa Rocksteady, ang banda nga nagpasikat sa Blue Jeans, Boy Kulot, Superhero ug uban pang sikat nilang mga kanta. Muli nga usab si TJ Monterde nga mao'y nagpasikat sa nagkalain usab nga OPM hit songs nga apil na sa kinabuhi ug kulturang Pilipino. Sama sa Palagi, Ikaw at Ako, 8 bilyon, Ikaw at Ako pa rin ug uban pa. Kini nga free live concert dili lamang gikatakda alang sa katawhang Misamisnon kundi usa-usab kini kahigayon nga magkauban ang mga silingang probinsya nga mga tagahanga sa mga awit ug talento sa nasangpit nga mga personalidad nga nahisgutan sa unahan. Ang kalingawan nga napuno sa musika ug gugma sa kultura magdala og kabililhon nga mga higayon alang sa mga pamilyang Usamisnon ug sa tanang mga bisita nga buot makasinati sa usa ka talagsaong selebrasyon alang sa kapistahan sa mahal nga patron sa syudad sa Usamis. Alang sa Usamis Today, ako si Bernal Texon. Salamat Bernal. DPWH contractor responsable sa repair sa Panguil Bay Bridge
Governor Waminal gipasiguro nga matutukan dayon na mga isyu sa tulay. Ania ang report. Direktang ipahayag ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal ngadto sa Department of Public Works and Highways kung DPWH ang kabahin sa nagpadayon nga mga isyu sa bagong nahuman nga Panguil Bay Bridge nga nagpasabot sa responsibilidad sa ahensya sa pagsiguro sa kaligon sa proyekto ug pagsunod sa mga standards sa construction niini. Kini atol sa bag-uhay pa lamang gipahigayon nga Regional Development Council kung RDC-10 Full Council Meeting sa Misamis Occidental. Ang meeting naghatag pagtagad sa kadaot sa asphalt pavement sa tulay. Nga sumala pa sa DPWH, resulta sa sobra nga karga kung overloading sa mga truck nga miagi niini nga milapas sa 30-ton design capacity sa tulay ug epekto sa kusog kaayo nga ulan. Gipasabot ni Governor Waminal ang responsibilidad sa DPWH ug sa contractor niini ang Namkwang Kukdong Gumguang Joint Venture sa pagpugong sa negatibong mga issue kalabot sa tulay ug sa pagpatuman sa gikinahanglan ug dinalian nga mga repairs. Gipahayag ni Governor Waminal nga importanteng infrastructure project nga nagkonekta sa Misamis Occidental ug Llano del Norte ang Panguil Bay Bridge ug ang integridad niini dili angay makompromiso tungod lamang sa kakulangon sa pagpatuman sa mga lagda ug monitoring. Walay responsibilidad ang mga probinsya niini nga mga kakulangon. Apan kini tulubagon og responsibilidad sa DPWH o sa kontraktor sa proyekto. Gipasalig usab sa DPWH nga trabahoon na kini pagka Disyembre 1 nga magikan sa Tangub City ngadto sa tubod ug ipatuman ang two-way traffic arrangement aron malikayan ang mga kalangan. Gidahom nga matrabaho og makumpleto galayon ang gihimo nga mga repairs. Gikumpirma usab ni DPWH-10 Concurrent Regional Director Lilibeth N. Aparecio nga obligado ang contractor sa pag-repair sa nadaot nga section sa tulay nga walay bayaran ang kagamhanan tungod kay ang completion certificate sa proyekto wala pa ma-issue. Gimando usab sa ahensya ang usa ka updated asphalt mix design o waterproofing measures aron mapauswag ang kaligon sa tulay. Gipaklaro sa National Economic and Development Authority kung NEDA-10 Regional Director Myla Faye Aurora B. Carino ang kahinungdanon sa bukas ug way gikilingan nga pagmonitor sa Panguil Bay Bridge. Gibutyag niya nga regular nga nagmonitor ang Regional Project Monitoring Committee kung RPMC apan tungod sa mga reklamo kabahin sa kondisyon sa tulay o sa special investigative report ang paggahimuon. Sumala pa niya, lisod kun ang ahensya nga natahasan sa paghimo sa repair maurusab ang responsable sa pag-imbestiga. Mao nga aron masiguro ang transparency ug matutukan ug maaksyonan gayud ang mga issue ang RPMC sa pakigtambayayong sa DPWH-10 ang maghimo sa usa ka masusi nga evaluation. Kini nga pahayag sa NEDA, nagsiguro nga ang pampubliko nga infrastruktura nakakabot gayud sa taas nga kalidad samtang nagmentina sa integridad sa proseso sa pag-monitor niini nga proyekto. Ug aron natutukan ang issue sa overloading, giinstalar ang mga portable weighing scales sa masig katumoy sa tulay. Bisan pa man, ang kakulang sa pondo naglimite sa pagpatuman niini sulod sa 24 oras ug 7 ka adlaw sa matag semana. Rason, girekomenda ni Governor Waminal ang paghatag prioridad sa pagpahimutang sa usa ka permanente ug fully operational nga mga weight control stations aron malikayan ang dugang pang kadaot. Ang Panguil Bay Bridge usa ka flagship project nga nagkonekta sa Tangub City sa Misamis Occidental ug tubod sa Llano del Norte, usa ka yawing simbolo sa paglambo sa rehiyon. Ang sakto nga pagmentana ug pagsubay niini sa masukdanan sa kalidad importante alang sa paglambo sa ekonomiya ug kaayuhan sa Northern Mindanao. Gitapos ang RDC-10 Full Council Meeting uban sa hiniusa nga panawagan alang sa mas lig-on nga pagpatuman sa
anti-overloading regulations ug mas napauswag nga pagdumala sa DPWH aron mapanalipdan ang kaligon sa tulay nga mulungtad pa sa daghang mga katuigan. Gipasabot sab ni Governor Waminal nga bisan tuod bug-os ang suporta sa mga probinsya sa tumong sa Panguil Bay Bridge Project apan dili sila responsable sa mga kakulangon iniini. Hinuon angay nga manubag ang DPWH o ang contractor niini sa pagsiguro nga makaalagad sa katawhan ng PBB sa taas pa nga panahon. Ang aksyon sa DPWH o pagkonsidera sa mga rekomendasyon ni Governor Henry S. Waminal nagpakita sa usa ka seryosong pasalig alang sa kaligon o pagkakasaligan sa Panguil Bay Bridge alang sa umaabot pa nga mga henerasyon sa daghan pang mga katuigan. Gikahinamon nga pamaskong handog 2024 distribution gisugda na mibalik alang sa good news si Bernal Texon. Trending og mianig positive comments, likes, love, ug heart and cares emoticon sa mga netizens ang Facebook picture ni Mrs. Elizabeth Sabit Ilik, residente sa lungsod sa Plaridel nga nagngisi sa gibating sobrang kalipay kauban si Misamis Occidental Governor Attorney Henry Sibilia Waminal. Kinsa 20 taon ang dili bati og sobrang kalipay dihang wa dahuma nga sa iyang pagtambong lamang sa pamaskong handog 2024 gift giving activity. Maholipan og postiso ang iyang napangag nga ngipon. Human mapansin sa gobernador ang iyang kabilingan og tungod niini gisaaran siya ni Governor Henry nga pabuhatan og false teeth o postiso tapos gihatagan pagyud siya 2,000 pesos nga cash isip pinaskuhan. Nakadawat usab siya sa gikinahanglan nga Christmas food packs, dressed chicken og another cash gift gikan sa team Asinso leaders. Si Ate Sabit ang nalakip lamang sa 1,790 ka mga benepisyaryo gikan sa unang duha ka barangay sa lungsod sa Plaridel nga napuno sa kalipay. Samtang nadawat na usab nila ang ilang mga regalo sa Pasko atol sa pamaskong handog 2024 gikan sa administrasyon sa Asinso. Si Governor Henry Waminal, 1st District Representative Jason Paredes Almonte ug Mayor Gadwin Estaba Sandumon personal nga nag-apod-apod sa tradisyonal nga pamaskong handog nga naglakip sa mga grocery items, mga preskong manok o mga cash gifts. Kini nga kolaboratibong paningkamot tali sa gobernador, kongresista ug lokal nga mga opisyal nagtinguha sa pagpakaylap sa talagsaong diwa sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Ang team Asinso Misamis Occidental leaders sa makausapa o paabot na usab sa ilang gugma sa katawhang Misamis non dili lamang sa katawhan sa lungsod sa Plaridel, lakip na usab ang mga naghinam-hinam na nga mga lumulupyo sa tulo ka syudad sa Osamis, Oroquita ug Tangub City ug sa 14 ka munisipyo ang makatagamtan na usab niining bunggang pinaskuhan nga may pakapinpang cash karong panahona. Sa kasaysayan sa atong probinsya o dire sa lungsod sa Plaridel, ato gayong napaningkamutan na sa atoa karon nga administrasyon magkahugpunta no sa usa ka bisyon, di ba? Unsay atong bisyon nga Asinso Misamis Occidental. Si Kong Jason Almonte, si Vice Mayor o si Mayor Gadwin o ang inyong Governor inspired ta. Inspired me karon nga sa opening sa atong launching no sa atong pamaskong handog no nga duha ka barangays ni akaron naghugpong nagpakita sa atong panaghiusa para makabot nato ang hingpit nga pag-asinso ug labaw sa tanan sa ato niyang pag-celebrate sa Pasko nga do na sabtay igo gamay nga maggamit nga magmalipayon ang atong pagsaulog sa atong Pasko. Kaning pagtabang og tao, di padaghanay og kwarta. Padaghanay gyud ni og kasing-kasing og unsaon pagtabang og tao. Kamong taga Plaridel pasalig
nako ninyo nga si Gobernador, ako, si Mayor Godwin, mag-usami og pangita og paagi maasenso Plaridel ang tawag kanato. Ang paghatag og value sa katauhan, ang paghatag og serbisyong matinud-anon, mao na ang misyon namo sa asenso nga leader nato. So manghinaot ko nga inyo usab kanang ibutang sa inyong kasing-kasing garolo na po aron kitang misamisnon or Plaridel nun magpuyong malinawon, magmalambuon o magmalipayon. Ang pamaskong handog usa ka tinuig nga tradisyon, nagsilbing paagi sa pagpasalamat sa katawhan sa Misamis Occidental alang sa ilang suporta ug kakugi para makabot ang 5M's Development Trust sa provincial government. Kini nga inisyatibo nagpakita lamang usab sa padayon nga nagdilaab nga pagpaningkamot sa administrasyon sa pagsiguro sa kahusay ug kalinaw, kalambuan ug kalipay alang sa matag Misamisnon. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Dexo. Salamat Bernal. Ozamis City Health Office nakadawat og flu vaccines nga libreng iapod-apod sa mga kwalipikadong residente sa Dakbayan ania ang mga detalye. Nakadawat ang Ozamis City Health Office sa 3,570 ka mga doses sa flu vaccine nga libreng ipangapod-apod sa kwalipikadong mga residente sa Dakbayan. Kini ingon nga bahin sa health program sa Department of Health kun DOH. Sa interview sa Asenso Ozamis News Channel, kang Ozamis City Health Officer Dr. Maria Florilyn Irog-Irog, gipahayag niya nga ang mga flu vaccines gikan sa DOH Regional Office 10 ug gihatag aron maprotektahan ang katawhan batok sa influenza kun flu o virus. Ilabi na ang mga tawo nga adunay taas nga risgo. Nakadawat mi og kanang 3,570 ka doses nga flu vaccine, meaning influenza vaccine against influenza flu. So kani siya gikan kini sa Region 10 nga DOH nga provide for free. So libre kini nga pag ihatag sa ato ang mga qualified nga mga residente dinhi sa Ozamis. So pasalamat kita kaayo kay tungod ani madugangan protection ang atong mga makadawat ani nga vaccine. So unsa ni siya nga influenza virus, mo ni siya ang kanang kung sa layman's term pa, kung sa Bisaya kuan kanang trangkaso, no? Kanang magtrangkaso ta o busipon nga viral infection. So specific gini siya para sa influenza. Gipahayag ni Dr. Irog-Irog nga ang libre nga flu shots ipang apod-apod sa mga senior citizens, health workers, barangay health workers, barangay nutrition scholars, mga miyembro sa Philippine National Police, Metro Aid workers, traffic enforcers ug government employees nga anaa sa frontline. Kani siya nga vaccine sa unang panahon intended for senior citizen ragyod. Karon ilang gipa-expand kung kinsay angay gyud nga makadawat. So ang mga makadawat jud ani syempre katong mga senior citizen nga 60 years old and above, plus naa pa gyud katong mga people o mga tawo nga exposed gyud sa kani nga virus, including especially ang mga health workers, kay kani man sila gyud ang gatubang gyud mga frontliners sama sa atong mga BHWs, BNS, ang mga PNP, ang atong mga kanang sa CSWD, kanang sa atohang mga Metro Aids, kanang mga kaning naa sa kadalanan ato ang mga CTMS, kana sila og uban pa nga frontliners, like for example kamo pwede mga media men pwede po mo makadawat, kaning mga PNP, ato ang mga teachers o uban pa gyud nga naa sa front lines. And then apil gyapon pwede makadawat ang mga buros, kay kinahanglan po nila og katong mga adults nga naay mga sakit nga immunocompromised or katong naay mga chronic comorbidities like mga katong mga kanang mga kidney patients, kinahanglan man gyud nila ni
Ang makadawat ra is katurag yung mga adults. Ang mga residente nga sakop sa mga priority groups gustong magpabakuna, mahimong moadto sa City Health Office diin gihimo ang pagpamakuna kada adlaw. Ang City Health personnel moadto usab sa mga barangay health stations aron himuon ang pagbakuna sa mga senior citizens nga mas gusto nga magpabakuna duol sa ilang mga panimalay kay maglisod na sa paglakaw. Manghatag ta kada adlaw. So sa City Health Office available ang amuang vaccine every day. So kung katong gusto mo avail, nganhi raw gyud mo anhi sa City Health. Katong naa sa barangay, amo lang gyud gi-specific ang naa sa barangay kay ang mga midwife pwede man mo inject ani. Katong mga senior citizen nga dili gyud makaanhi sa syudad kay syempre mga senior hinay na kay mulakaw. So tabang po na mo nga dili na gyud kayo sa maglisod og nganhi kami nay mo duol sa ilaha or kung kinsay gusto nga naa didto duol ra gyud sa atong health centers pwede ra gyud mo anto sa health center. Ang flu vaccine o sa ka-annual shot nga naghatag og proteksyon sulod sa usa ka tuig batok sa influenza virus. Kaning vaccine annually ginahatag so isa ka tuig. So sunod tuig na pod vaccinate na pod ta og flu vaccine. Kani siya protection man nga dili ta magrabihan. So kung nanatay flu vaccine, mag-ubos ipon man gani ta makaya ra gyud sa atong lawas. Dili na ta mo abot sa punto nga ma-admit ta, magkinahanglan ta og mas daghan tambal and worse ikamatay. Una kini gipangapud-apud sa mga senior citizens ug karon gi-expand ang programa ug naglakip na sa mga frontliners ilabi na ang mga health workers. Ang mga burus lakip usab sa priority group apan kadto lamang anaa na sa ikaduha ug ikatulo nga trimester. Ingon man ang mga tawo nga adunay chronic comorbidities sama sa sakit sa kidney. Kwalipikado sab nga makadawat niini nga bakuna. Nagpasalamat usab si Dr. Irog kang Congressman Ando Waminal, Governor Henry S. Waminal ug Mayor Attorney Indy Waminal sa ilang edakong suporta aron na masiguro ang kahimsog ug kaluwasan sa mga residente sa Dakbayan. Iyang gipaklaro nga pinaagi sa ilang mga paningkamot ang syudad. Nakadawat sa daghang supply sa flu vaccines gikan sa DOH. Magpasalamat jud kita sa ato ang mga leader, no? Kay kung dili pod tungod sa atong mga lideres nga naningkamot naglantaw sa kaayuhan sa kalusugan sa atong mga kauban sa atong gipuy-an dili jud ta matagaan og allocation para ani. So syempre sa atong tulo ka pillars sa ato ang syudad sama nilang Governor Henry, ni Kong Ando ug ni Mayor Indy natagaan jud ta nahigayunan jud ta sa DOH og allocation para ani nga vaccine. Giawhag ni Dr. Irog ang tanang kwalipikadong mga residente sa Dakbayan nga nasakop sa priority groups nga moadto sa City Health Office aron makadawat sa ilang libre nga flu shot. Para sa mga dili makaadto sa CHO, pahayag sa City Health Officer nga musubay sa ilang mga barangay health centers alang sa schedule. Anybody nga 60 years old and above, katong naay exposure sa influenza virus, mga boros, mga adult nga naay mga comorbid o katong mga frontliners, pwede jud mo anhi dinhi sa City Health para magpa-inject or kung kami na ilabi na i-priority lang nato ang mga senior citizen sa barangay nga katong dili gyud nga makaanhi diri sa City Health, kami nay mo informed dito nga available na ang vaccine doon lang sa health centers para maka-avail sa atong vaccine. Ang inisyatiba ni Kong Ando uban sa suporta ni Governor Henry o Mayor Indy nagtinguha nga mahatagan sa proteksyon batok sa flu ang mga residente sa Ozamis ug mapanalipdan ilabi na sa panahon sa flu season. Mga barangay sa Ozamis giila sa DILG nga top performers sa kalinisan program si Glenn Ray Roluna alang sa mga medalye.
5 ka mga barangay gikan sa syudad sa Ozamis ang giila sa Department of the Interior and Local Government kun DILG isip nga mga top performers sa barangay kalinisan program alang sa ikadong kwarter sa tuig 2024 gikan Abril hangtod Hunyo ning nagpadayon nga tuig. Ang mga naapil mao ang barangay Pulot, Bagakay, Aguada, Tabid og Embargo. Ang maong pagpasidungog gipagawas tunga-tunga ning tuiga pinaagi sa liderato ni Attorney Benjamin C. Abels Jr., ang former kalihim sa DILG. Karon hingpit na nilang nadawat ang plaka ang mga barangay giila tungod sa ilang kalimpyo, kaayuhan og aktibo nga pagpatuman sa mga programa alang sa maayong panglawas. Kini nga kalampusan usa ka pasidungog dili lamang sa mga opisyalis sa barangay apan usab sa tanang mga residente nga aktibo nga mitampo aron nga masiguro ang kalimpyo og kaayuhan sa ilang komunidad. Ang maong inisyatibo nagpamatuod nga pinaagi sa kooperasyon o padingkamot mahimong mapaabot ang mga maayong resulta alang sa tanang katawhan. Ang lokal na paggamhanan sa Ozamis pinaagi sa suporta ni Mayor Attorney Indy Womenal Jr. Nagpasalamat ug nagdayig sa maong mga barangay alang sa ilang paningkamot o pagpakita sa liderato sa kalinisan o responsabling pamunuan. Kini usa ka inspirasyon sa ubang barangay aron nga maningkamot usab sa pagpalambo sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad. Padayon ng Ozamis sa pagpakita nga pinaagi sa paghiusa inubadan sa pagsuporta sa Asenso Administration nila ni Mayor Indy, Governor Henry Wominal ug 2nd District Congressman Ando Wominal mamahimong magbalampuson o mamahimong modelos kaayuhan alang sa ubang mga lugar sa nasud. Alang sa Ozamis Today, kini si Glenn Ray Roluna. Salamat Glenn. Ordinansa sa barangay fees ug advertisements aprobado na sa second reading. Ania ang report ni Adoni Licena. Aprobado na sa ikaduhang pagbasa sa konseho ang sugyot balaodnon mahitungod sa barangay fees and taxes o barangay advertisements. Gipasabot ni Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan o ang usa sa mga sponsor sa maong proposed ordinance, Honorable Cecil Yuku, Chairperson sa Committee on Economic Enterprise, nga ang sugyot sa mga stakeholder labi na sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce o sa Ozamis City Chamber of Commerce and Industry, apil na kini sa gikonsiderahan sa konseho atol sa serye sa mga public hearing. Hinoon dunay proposal sa chambers nga dili makonsiderahan particular sa mga amount sa katarungan nga wala makasubay sa IRR o Implementing Rules and Regulations sa Local Government Code nga mao'y gibasihan sa gimugnang ordinansa. Matud pa ni Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan nga walay mahitabong duplication sa obligasyon nga gimando sa City Hall o sa umaabot nga implementasyon sa barangay gumikan kay business license ang gitingil sa BPLO. Gawas sa City Ordinance aduna usay kaugalingong ordinansa nga gimugna ang barangay aron uniform ang tanang fees og tax amount nga tinglon sa matag barangay labi na sa mga billboard og mga neon signs. Anyway, this only ang atong ordinance mag-charge ta pila minimum. Kung mag-charge ang barangay higher than our minimum nga gi-charge, then we will review it. Pero ang ilang isa sa barangay, pareho sa lang ordinance nga gi-approve pohon, di ata ma-review kay concurring naman ang ilang ordinance. I hope my colleagues get me there. May we hear from Honorable Ko, Honorable Chair? Billboards, signboards, neon signs, and other outdoor advertisements at rates shall have the following rates at rates not less than the following. So for billboards, it's a single face. It's 10 pesos for the single face and 20 pesos for the double face. So regardless of the different proposal we received from both chambers, I think our ordinance now shall follow the IRR of the local government code. Alang sa Ozamis Today, Adoni Licena reporting.
mag-uuma nga nag-anto sa diabetes ang inahan natabangan sa kapin 101 mil pesos nga bill aron mapatambalan. Si Mary Ann Lumapas alang sa mga detalye. Usa ka anak nga si Lodelin Visuro, 41 anyos ug residente sa Barangay Gingguna, Osamis City, ang midangop sa Asenso Osamis Administration aron mangayo og tabang para sa iyang inahan nga si Luciana Visuro, 71 years old, nga na-confine sa Misamis University Medical Center tungod sa sakit nga diabetic gangrene with multiple complication hypertensive cardiovascular disease. Emosyonal nga misaysay si Lodelin nga nasuta sa mga laboratory test ug nakita sa doktor ang seryoso kaayo problema sa diabetes kay dili makontrol ang pagtaas sa sugar level sa iyang mama. Gidugang pa ni Lodelin nga natunok sa alambre ang iyang mama dito sa balay ug nagtuo lang sila nga mahimong matambalan kini pinaagi sa pag-inom og antibiotic isip home medication. Apan sulod sa pipila ka adlaw ang milabay, walay alibyo nga nakita sa maong samad ug nahulog kini sa infeksyon hinungdan sa grabe nga pag-antos sa iyang inahan. Ngani ko diri nga ikog tabang para sa akong mama kaya akong mama na sa MUMC niya. Ning bill mi og 100,000 kapin 101 o niya nangaimig tabang ni mayor og sa mga leader diri sa atong syudad aron nga ma-zero unta nga mo ang hospital bill. Natunok ra gyud unta siya og kuan, natunok ra gyud unta siya og ganing alambre pero pag abot namo didto 3 days, 4 days nilata na dai nang iyahang tiil kay diabetic man pud siya then gioperahan iyahang tiil natangtang iyang mga kanang kulamoy sa tiil. Nya mo nang ningkabat jud dako kayo among kuan among bill nga dako kayo pormiro to kay kuan amo pa tong ipa-injekan ang tawag anti-tetanus kay abi lang na mo madala ra ba kay natunok ra man niya kay kining tigulang na then diabetic pod lahi pod ay siya og epekto din pagdala na mo sa hospital kay taas iyang high blood din taas pa iyang sugar mo to nga wala na mo siya giuli. Uban sa maayong pagtagad ug sa padayon nga pagtabang sa Team Asenso Osamis Administration alang sa mga nanginahanglan na Osamis nun natubag ang krisis sa kinabuhi ni Ginang Lodelin. Diin dali siyang gi-interview aron mahatagan og tabang. Dugang pangpahayag ni Ginang Lodelin, naglisod sila sa kinabuhi isip mga mag-uuma nga mao'y ilang panginabuhi ug siya ra ang nag-atiman sa iyang inahan kadidto ra usab siya nagpuyo uban niini. Walay lain nga maduulan ang ilang pamilya aron mangayo og tabang rason nga midangop siya sa Asenso Osamis Pre-Hospitalization Program, ilabi na nga ang ilang kita sa pag-uuma igo ra gayod sa pang-adlaw-adlaw nga kinahanglan. Ug nabalaka gayod si Lodelin magunahuna sa kadako silang excess bill nga mikabat sa kantidad nga 101,741 pesos. 101 gizero gid na sa atong mayor. Nya salamat kaayo sa atong pinalanggang mayor bisan pa man gani ni gobernador tungod sa programa bitaw nga kanang wala jud kay kaduulan kay makakuan jud ka nila makadol jud ka din salamat kaayo dako kay sa amo kay bukid man amo farm ra gyud mi nag-farm wala koy kuan din naman ko sa conference good so ako'y naa nila nakakuan ako dinhi pero kani jud nga ospital mo ni perting dako din murag gikuan kay mi ba kay nagbayad mi sa pag-opera nen daghan pa yun niya, ning cut off pag yun ang iyahang PhilHealth, nin kada adlaw nagpalit mi og kuan kanang iyahang resita din dagko man day kay siya og bayro nun kada adlaw kay mahal man day ang iyahang mga antibiotic sumoto nga nadakan jud bigayo nya salamat kay mi kay bahalag nakakuan mi anang mga reseta pero ni zero gid bitaw ang among bill kay dako jud kay siya katabang 100 ba na pangitaon. Gitubag dayon sa Asenso Osamis Administration ang hangyo sa pamilya Visuro pinaagi sa Asenso Osamis Pre-Hospitalization Program nga makahupay sa ilang kaguol sa excess bill. Ug batod pa ni Lodelin, kini nga programa dako kaayo og tabang sa mga tawo nga dili makaya ang bayronon sa ilang hospital. Lisod gyud kaayo, lisod man ganit anang 10,000. So how much more kanang 100,000 nga imong pangitaon? Lisod man gani kaayo. So dako jud kay siya tabang grabe jud ako kaayo karon ang pinakadako kaayo niya nga kuan nga namong napangayo bitaw nga tabang 100 gyud dako gaynen wala ko ga-expect pisan kami sa akong mga igsoon wa mi ga-expect nga ma-zero kay dako kaayo pero beyond sa among imagination na zero gyud ni mayor og sa ato ang kuan sa Asenso.
Malipay ang mipadayag si Ginang Lodilin sa iyang idakong pasalamat ngadto kang Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal ug Mayor Attorney Andy Wominal nga pinaagi sa ilang programa ug suporta kini nagpamatuod nga bisan sa kalisod ang lokal nga panggamahanan andam nga motabang sa mga pamilyang nagkinahanglan ilabi na sa pagsulbad sa bayronon sa ospital. Tungod anang programa sa ato ang kuan sa ato ang mga lideres sa Asenso, dako kay siyang tabang yun sir. Dako jud. Grabe akong pasalamat kami tibok pamilya nga naagyod ang Asenso ang programa nga motabang bitaw sa mga pareha mo nga wala gyud ba. Lisod gyud labi na sa amo kay bukid kaayo lisod gyud ang uban dili na lang magpa-admit kay ug magpa-admit ka diri sa syudad gawas pa nga lisod kaayo ang pagbahada diri kay andalan sa una lisod kaayo wa pay sakyan magkabayo pa unya compare karon nga og naa kay emergency na may rescue niya dalon ka diretso gyud door to door sa ospital nayon ingana pa jud og inigma kuan pa jud ka igawas mo sa ospital tabangan pag yug ka salamat kaayo gyud dako kay namo pasalamat ana sir dalan daan sa amo ang rescue sa amo ang tanan dako kay mig kuan dako kay changes ang labi na kami nga taga bukid gyud kanang kuan kay impact na sa amo grabe ang kalipay ba nga among na akong nabati kay labi the 100 manggod nga 100,000 dili biya na kuan basta-basta nga makita nga nya in one day lang imuharan ang kuanon diri mga ira kag tabang din walay pagduha-duha tabangan jud ka daghan kayog improvements gid nga nahimo ang ato ang gobyerno karon sa ilang pag nga sukad nga nahimong leader sila Governor si Governor Henry si ilang women na si Ando si Mayor. Salamat kay silang tulo, marag grabe, kuan blessing kay sila sa misamis nun, sa tibuok ani nga misamis nun. Salamat kay nilang tulo sa ilahang mga plano, nga nindot kay ilang mga plano. Kami padayon mimo suporta ni Gob, Congressman ug ni Mayor. Salamat kay nila. Alang sa Osamis Today, ako si Mary Ann Lumapas. Salamat ang Osamis Today hatod kanato ingon na serbisyo publiko sa Asenso Osamis News Channel ubos sa pagdumala sa Asenso Osamis Administration. Pinaagi ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal Jr. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages kung Ando Wominal, Attorney Indy Wominal ug Asenso Osamis News Channel. Please subscribe to the official AONC YouTube channel. Diin makita usab ninyo nga naka-stream live ang mga programa sa AONC. Osamis Today is also on replay sa DXHP-FM 90.7 Bay Radio. Sa ngalan sa kinubukang AONC team, Yon Shamidal, Bernal Texon, Adoni Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mecarante, Mary Anne Lumapas, Xander Delido, si Glenn Ray Luna sa Misamis News Network. Ako si Dazil Humodixon. Daghang salamat. Padayon na Asenso Osamis, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental.